Hello! Welcome balik sa atong community medicine blog. Karon, atong hisgutan ang kahinungdanon sa vaccination. Let's get started. Welcome to Almasty Healthcare Group. Unsa man jud ang vaccination? Ang vaccination kay usa ka paagi nga makaprotekta ta sa mga sakit. Gihatagan ta og small dose sa virus or bakterya para ang atong lawas makabalo unsaon pagkombat niini. Daghan kaayo benefits ang vaccination. Una, makapugong ni sa mga sakit nga makadaot sa atong lawas sama sa measles, polio ug uban pa. Ikaduha, makaprotect sad ni sa atong komunidad. Kung daghan ang vaccinated, dili dali mo katag ang sakit. Sa tinuod, kung ang kadaghanan sa usa ka lugar kay vaccinated, ang mga dili pa vaccinated kay makabenefit sad. This is called herd immunity. Daghan misconceptions about vaccination. Some people think nga makakos ni og autism. Pero, ang mga study kay nagpakita nga walay connection ang vaccination og autism. Ang uban magtuo nga basta vaccinated na sila, dili na sila magkasakit. Dili na tinuod. Ang vaccination kay makareduce sa severity sa sakit, pero dili jud na 100% nga dili na ka magkasakit. Importante sad nga masunod nato ang vaccination schedule. For babies, natay BCG, hepatitis B, pentavalent vaccine, ug uban pa. Sa adults, recommended gihapon ang flu shot ug pneumonia vaccine, labi na sa mga tigulang. Kung naamay mga pangutana bahin sa inyong vaccination schedule, adto lang mo sa inyong health center or pangutana sa inyong doktor. Mao na to for today. Hinaot nga daghan mo nakatunan about sa kahinungdanon sa vaccination. Ayaw kalimti nga ang pagprotektar sa atong lawas og sa atong komunidad magsugod sa pagkuha og sakto nga impormasyon og pagpavaccinate. Kung naamoy mga pangutana o suggestions para sa sunod na tong topics, let us know in the comments below. Ayaw kalimot sa pag-like, share og subscribe. Daghang salamat og amping kanunay. Welcome to Almasty Healthcare Group.